Children of God, mga anak sa Diyos. Sa panahon sa Roman Empire, daghang sundalo sa Roman Army ang secretly nahimong mga Kristiyanos bisan pa sa dakong peligro nga ilang giatubang. Usa kanila si Saint Sebastian nga usa ka official sa Roman Army apan nagpabilin nga matinud-anon kang Kristo. Aduna usab mga ordinaryo nga mga sundalo nga dili ilado sa kasaysayan apan nipili sa pagtuo bisan pa og sila on threat nga masilutan kon masakpan. Inani ang mahitabo. Kung masakpan sila nga sumusunod ni Jesus, pugsundayon kini sila sa paghalad og insenso ngadto sa emperor isip pledge sa ilang pagka matinud-anon sa Roman Empire. Daghan ang midumili tungod kay alang kanila si Jesus lang ang tinuod nga Ginoo. Ang uban gisalikway sa ilang mga kauban nga mga sundalo o giisip nga mga traidor. Ang uban gipriso o gipailalom sa kining mapintas nga pagsulay aron pugson gyud sila nga mubiya sa ilang Kristiyano nga pagtuo. But as we all know, bisan pa ni ana daghan ni ining mga Christian soldiers sa Roman Empire ang wala mibiya kang Kristo bisan pa sa hulga sa kamatayon. Ilang gituuhan nga adunay mga higayon nga ang pagsunod kang Kristo mahimong hinungdan sa panagbangi bisan sa sulod sa ilang kaugalingon nga katilingban. Apan tungod niini ilang kinabuhi nahimong pamatuod nga ang tinuod nga gugma kang Kristo usahay nanginahanglan og dakong sakripisyo. Mousab kini ang mensahe sa ebanghelyo karong adlaw. Dili kanunay sayon ang pagsunod kang Kristo. Usahay ang atong pagbarog alang sa kamatuoran mahimong dili masabtan sa uban o mahimong hinungdan pod sa panagbingkil. Unsa may makuto nato karong adlaw? Unang punto, ang pagsunod kang Hesus usahay makahatag og panagbangi apan dili kini pasabot nga si Hesus gusto og kagubot. Sa ebanghelyo si Hesus miingon nga wala siya mianhi aron magdala og kalinaw kundi espada. Kini nga espada dili literal nga hinagiban kundi simbolo sa panagbulag, tali sa kamatuuran ug sa bakak, sa pagtuo ug sa pagsalikway sa Dios. Sa dihang adunay usa ka tawo nga mopili kang Kristo, adunay mga higayon nga dili kini siya jawaton sa iyang pamilya o mga higala. Mao kini ang kahulugan sa gisulti ni Hesus nga adunay amahan batok sa anak ug inahan batok sa anak nga babaye. Ang punto dili ang pagkabungkag sa pamilya kundi ang pagpakita nga ang kamatuoran adunay balor. Si Jesus mismo niingon, "Do not think that I have come to bring peace to the earth. I have not come to bring peace but a sword." Matthew 10:34. Sa binisaya nga hubad, ayaw ninyo hunahuna nga mianhi ako aron pagdala og kalinaw sa kalibutan. Wala ako mianhi aron pagdala og kalinaw kundi espada. Ang espada nagpasabot sa pagpili. Dili mahimong magpabilin ang usa ka tawo nga nagbarog sa duha ka kilid kung ang kamatuoran o sayop nagbangga na. Sa atong panahon, mahimong dili kita prisuhon tungod sa atong pagtuo. Apan, naay mga higayon nga basin bugal-bugalan kita tungod sa atong pagpanalipod sa kinabuhi. Mabugal-bugalan ka tungod sa imong pagpanalipod sa kaminyoon, sa sakramentos kaminyoon, sa pagkamatinud-anon ug sa pagbarog batok sa corruption. Naapod gani higayon nga kung mo-share ta og tinuod nga news, naay masuko tungod kay ang ilang gituuhan o gibarugan mao ang fake news. Mahimong adunay mga higala nga mubiya kanato tungod kay dili kita musabay sa ilang sayop nga mga binuhatan. Mahimong adunay mga sakripisyong kinahanglan buhaton aron magpabilin nga matinumanon kang Kristo.
Ang importante mao nga dili nato ilisan ang kamatuoran aron lang ma-affirms kadaghanan usa pipila. Ang pagsunod kang Hesus usahay makahatag og panagbangi apan dili kini pagsabot nga si Hesus gusto og kagubot. Ikaduhang punto, ang tinuod nga tinun-an andam nga mupili kang Kristo labaw sa tanan. Dayon miingon si Hesus nga ang nahigugma sa amahan o inahan labaw kaniya dili takos alang kaniya. Lisod ni paminawon apan wala niyang gitudlo nga dili nato higugmaon ang atong pamilya. Ang iyang gipasabot mao nga ang Dios mao gayud ang unas tanan. Kung ang imong gugma sa Dios in the right place, naa diha sa sakto, mas mahimong putli usab ang atong paghigugma sa pamilya. Ang krus simbolo sa adlaw-adlaw nga pagka matinud-anon. Dili kini pasabot nga mangita ta og pag-antos. Apan kung moabot ang pagsulay tungod sa pagtuo, dili ta mahadlok. Ang gugma mahimong hingpit kung kini masulayan. Mao kini ang gihulagway ni Jesus sa iyang kaugalingong kinabuhi. Wala siya mibiya sa iyang misyon bisan pa sa krus. Ang atong pagkadisipulo dili masukod sa kanang kasayon sa kinabuhi, kundili sa atong pagpadayon bisan aduna pay mga kalisod ta nga masinati. Bitaw, ang adlaw-adlaw nga kinabuhi puno baya sa gagmay nga mga krus. Ang pagpabiling matinud-anon sa kaminyoon, ang paglikay sa pagpamakak, ang pagpasaylo, ug ang pagpanalipod sa kamatuoran bisan walay mosuporta, mao ang mga konkreto nga pamaagi sa pagpas-an sa krus. Ang Ginoo wala nagsaad og sayon nga dalan apan nagsaad siya nga dili taniya biyaan. Ang tao nga mopili kang Kristo dili gyud mawad-an sa ganti nga gigatagana sa Dios. Ang tinuod nga tinun-an andam nga mopili kang Kristo labaw sa tanan. Story time. Nakahinumdum ko sa usa nako nga biyahe ngadto sa di lang nato isulti ang nasod, no. Dinginan dayon ko nga aduna sila'y anti-conversion law, no? Anti-conversion law. Of course, ginan ko daan nga mahimo ko nga mosimba, mahimo ko nga mag-celebrate sa misa sulod sa simbahan. Apan dili pwede nga kana ganing mangimbitar ka og mga tao aron mobalhin sa Katoliko nga pagtuo. Mo na ang anti-conversion law. Dili usab ako pwede nga kanang mag-apod-apod og kanang mga religious nga mga basahon, mga leaflets aron mangdani og daghang bag-o nga mga miyembro. Anti-conversion law. Giingnan usab ako nga kun adunay mangutana bahin sa Katoliko nga pagtuo, kinahanglan nga mutubag lang ko sa ilang pangutana apan dili ko pwede nga magsugod og kanang active nga recruitment. Anti-conversion law. Kana ganing adto ta sa among simbahan brother, adto ta sa among simbahan sister, mag-Bible sharing ta. Bawal na. Dili usab mahimong mag-organize og public evangelization nga walay tukma nga permiso. Anti-conversion law. Pananglitan kanang magwali ka sa bus o mag-market preaching. Bawal na. Magmisa sa mall, bawal na sa ilang nasod tungod sa anti-conversion law. Of course, gisunod pod nako ang ilang balaod tungod kay gusto nako nga tahuron ang ilang nasod. Apan nako asad nga nahibaw-an nga sa pipila ka semana una ko miabot atong nasura, adunay usa ka Italian nga leader sa usa ka kongregasyon nga bag-o pa niabot ug sobra kaayo siya ka-excited. Siguro naa siya ay mga nasulti nga naka-offend sa immigration officials. Mao nga unsay nahitabo, pag-abot niya dito sa immigration, gipa-deport siya o gipabalik pauli sa Italia. Mao na lisod sa anti-conversion law. Apan kinahanglan natong tahuron ang mga balaod kay sayod ta nga kung mulapas ta, mahimong makaapekto sad kini sa atong mga sakop nga mao'y nagpuyo anang nasura. Children of God, mga anak sa Dios, ang pagsunod kang Hesus
dili kanunay sayon. Ang gugma kang Kristo na ay gagmay o dinagko nga mga sakripisyo. Ayaw kahadlo kung dunay dili makasabot sa imong pagtuo. Padayon. Ipakita ang ebanghelyo pinaagi sa imong kinabuhi og maayo nga mga binuhatan. Ang kalibutan karon nagkinahanglan og mga Kristiyanos nga lig-on apan mapaubsanon. Timani nga ang Ginoo maghatag og kusog sa matag usa nga musalig kaniya. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyo magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Osamis City, probinsya sa Misamis Occidental, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.